and Drama presents Kung Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, dili tanan mo gilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod paghihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang batas nga nausik. Kung Ako Ang Pasultihon. Teka mo, ayan sa mga alagad sa kanina Jefon Morales, and then may partner na po na ko diri sa Juanita yan. Asap kita ha, always say a prayer mga kaisunan. Salamat kay Lord sa mga gihatag ka namong grasya matag alaw. Thank you kay Lord, thank you. Ug sa tibok kalibutan ang mga pangayo ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you Lord, thank you. Bueno, ang suot ang po karong katagan ug dagad no pinada kinis usa ka lalaki nga mapatawag ng singan nga Andot. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Kaisunan ang atong sender si Andot. Kini akong problema bahin is kong asawa ikaduhan din ako kay namatay lagi taong pirmiro taon. Wa mi anak adto. Kung kani karon wasad mi anak. Ug mao ni na problema nako kay sige panghapon nga mabdo siya. Pero aron nyo masabtan ako sugilano no. Inanion ako pagsugod samtang naginom-inom Miss Bradloloy ha. Pre. Vida. Tagaira kong lyrics ng kanta nga dahong herbal mao ba na siya? Oo, kailangan. Ako'y na problema kasi yawan nakita sa dahon na laya. Kamu mo na pre, mo na kita. May lyrics na. May klaro sa. Pare, way klaro pre, way klaro. Sab tao ng kanta. Ako na problema. Kung asa ko kakita. Sa dahon nga laya, akong amigo gatingaan. Hindi siya mahimutan. Sakit iyang dugan. Sakit iyang dughan. Kay dugay na siyang wala. Karapapampam. Rapapampampam. Rapapampampam. Day! Gano, day! Ngano lagi! Pre, kadiyot pre. Arion sa rin ako asawan. Unsam katao ni Bayan. Kadiyot lang, day! Ngano, day? Dut, nalipong lagi ko. Inom to. Inom para vertigo na. Sige, vertigo ka. Lipay kang lipong ka? Dut, basig mo na niti mailhan nga Nausa! nga mabtus ko. Ingon man sila basta manglipong ko no, posible nga nagsabak na tingali ko. Dut, Sa pare rin na eh. Malipong na yung mabdos nila. mo na ilang sulti, Dut. Naunsa tawag ka. Sa aban niya eh. Pida. Ako lagi kapon. Lipong ko. Siyang barog ko. Mabdos na ko. Bakit? Niyates po yun niya eh. Magmabdos ko. Lisod sa pangadak pigda. Nga naman nga nagpanglipong man ko be. Nya mura ganahan ko mukaon. Ganina gusto ko mukaon, Dut. Usap ko rin gusto ni mo kanon. Mura gusto kong mukaon og kanon. O ano? Pwede ka makaon ka din ah. O man ko maniod to. Mao na lipong ka. Kay dahak pilip sa ngilan. Minung mabdos ka. Kanahan biya tao ni mo eh. Mao na lipong ka. Kaya wakay kaon. Kanahan. Kaon dito! Ngano tos, Mari, pre, unsa to pre? Kawan pa rin mo eh. Lipong ko no siya. Tuo ko no siya, mabdo siya. Di man lipong ako, hindi mo kaon taon. Way pa di udto. Sa nagurasa ako, hapit at di pa di apon. Wala, pre, hapon na dito, pre. Wa ko kabantay da. Boday mo lang ng lipong po ko. Ano ba? Wasa di kami nito. Na ni Udto, wala ay pamahaw. Abong ko siya. Kaon dito, pre. Kaon to sa inyo. Way tao sa amo, pre. Way tao. Nangatong probinsya ko asawa ko mga bata ginabuntag. Unya, asa man taon ka ba di hapon, Ron? Og asa ko, ato lang ko manihapon, pre. Oh, kaya di ako kasamo. Ani ko manihapon sa inyo, pre. Tidot pa! Unsa Mari? Nagtugang na mabdus na ka? O Mari, kay nalipong man ko kahapon, uy. Pero ambot, tungod tingali to, kay wako maniod to. Ha? Dili Mari. Para makasiguro ka nga mabdus bago ka no, kadagapi pabirahin ni pari. Ansay nga, Mari? Kadagapi ba pabirahin ni pari? Siya rog dili ko ka mamabdus. Di madaog kagabi, Mari, uy. Kadagabi, Nga naman.
Last niyang birada nako Mari, adto pang usang semana, nya hangtod karon. Ay, paita wa pagid mawaang pamaol. Ha? Nganong gipamaulan man ka? Di unsa day kapag tirada? Na-exhibition man gud mi Mari uy. Kanang cool among gi-perform. Nagkatuwa-tuwali gud mi mauto. Alalim uy. Mong pagkaugma halaw ako kabangon Mari. Ha? Mura ko gibali-balian Mari. Mauto nga di na ko musugot og exhibition. Uy kay ay di masayon, di malalim. Ay, nganong maglisod mamughimo? Na dili ka gyapon mamabdos kay naay sayon inyo man kyung nimo ung lisod-lisod. Unya unsa may sayon Mari? Unsa man nakasuway na mo anang iniro? Da uy, di ko ganahan anak Mari uy. Nga naman, Magsigit ako maghut. bungot sa itoy. Dong Andoy, wa kay duty ron no. Dahil di obro na ako nga naman. Pakuyog ko ni mo bi. Basta mo to? Sa ilang inkumiyong. Na, brida. Unsa mo to dito? Basta, kuyog ilang ko bi. Dong Andoy. Bako kaila siyang giingon nga inkumiyong pero gipugos gyud ko niya da mao nga gikuyugan sa nako. Unya sa didto dumi silang inkumiyong. Sabay ato ninyo, inday. Maayong adlaw. Diya ni mo, Inko. Maayong adlaw usab. O sabay ato, ha? Magpahilo ka. Magpatanaw ako ni mo, Inko, kung mabdos ba ko. Kailan? Sugod ni, oy, digda, unsa ni? Mao ni atong giani dinhi. O, dong, kinagduda lagi ko nga mabdos kit ko. Yusa, usa may pamati ni mo, inday. Kuan, Inko, dunay murag maglihok sa akong tiyan, Inko. Di ba ko bata, Inko, sa? Pero, Yusa, dili mo ka dako ang imong tiyan. Pero naalagi usahay nga magimok-gimok, Inko. Usahay gani magdaguok. Uy, maubara. Atong kapo ng imong tiyan. Pwesto na rin. Ano na? Higda na. Kana. Atong hikapo na. Inaya lang, Inko, ha. Basta inahay ka pa ni mo ang usa bata. Mabihing unya na. Nanaw na to. Bata magyod ni. O mataw nga musulti nga mo ni tuyo na tos pag-ani dinhi. Inko, unsa na, Inko? May nahikapan ka ba? Bata ba, Inko? Ay, Yusa. Dili man bata, oy. Unsa ko'y dili? Klaro ha, Inko. Ay, dili lagi ni bata. Unsa day suot sa kuntiyan? Hangin man eh. Unsay hangin, good, Inko? Ay, hangin lagi. Anong hangin man? Unsay pagtuon mo sa akong bana? Bumba sa bisikleta? Ay, hangin lagi ni Oray. Taray, Kay posible ko. Naalagi magdagandagan lagi. Masakit man gani na usahay, Inko. Eh, paano? Panggol me. Ragot me. Akong iduot, ha? Tingnan mo ito ka na kung hangin na me. Ay, giahak ben mo digna ka. Bago diha maulit na. Kay, uy. Ay, Yusa. Serious ako. Manguli mo, di lang di mo buhatag og pahinungon. Asa ko pahinungon. Dali na ibayan ako to. Wa man bayan ang akong paghilot. Donisyon ramang ako. Donisyon? 500. Kinito, donisyon. Laro kung dinong inuhimuon ng usang kalibo. Pugo sa ito'y hasta utot, 500, pagkakidon. Tinakalago tayo kaya hasta utot, 500 ba na yun? Yaw-yawan akong asawa pag-abot sa bay. Ka, Ikaw masuko. tuyong lang kasi mga bati. Patuyang lang yun ka! Naniguro na gani. Ligoro! Pero na, ha? Tanawa, disgrasya ang atong 500 para sudan tatana taon ugma. Sagdi na lang, good. Napabitaw dahil sardinas. Ikaw ba na ba? Ikaw nga di magpaabot taon dahil nga mamabdos ka paghuwat kay hatag ni siguro di kay magapura ka. Gusto naman gud na akong umapdos ako dong para naatay anak ba. Gusto na ko makabaton ag anak. Kay pila na katuig ko pag ka anak. Nambao na diha, paabot lagi. Ihatag na sa Ginoo. Di kay magapura ka. Ikaw may magbuot sa Ginoo. Suko man ninuon na siya. Uy, Kita may malipay, anak. May laro na mamabdos ka. Kay dako na yung tiyan. oo, pitaw. Pero mas maayo maging nga sa gamay pa mahipaw anda yun nato para maatiman ako. Aboti mo, tigna, aboti mo. Badya, uy, mga tug na lang gana. Ak sa iyo, paron. Kay matug sa di ay ta. Ako sa balita nito. Ang ama sa magsungka ta. Magduwa sa syatong. Bidak.
Unya na digna, sayo pa kita magsagit-sagit og siyatong. Mao na diha, mo lang maglisod ka mabdos kay kuwang kas follow up. Kinahanglan din follow up. Ang follow upan gid na oy para siguro. Ay, di mo digna. Isang taon na itong panikamot. Di hatang si Ginoo, di yun. Porbida, paghuwat ay pagkapura. Sagdi lang puit, ako lay bahala. Ay, maayo kay wa na magsakit akong batang. Makumbati na ni. Tanan na, adto na ta. Nasabot yung taon ako, nga gusto yung taon manak na akong asawa taon. Ako lang sa taon siya gisabot. Kunya, Pre. Anak kita, pre. O sabihin nung dahil anong gusto silang magninyo, kay gusto sila mag-anak, pre. Ug may matawag silang pamilya. Mao nga, sabta na lang mo asawa, pre. sabot ang pre. Pero kanang iyang kinaiya ba nga ambot, murag dali. Adi ko ganahan anak. Ay. Di magbuot. Masabta lang gani, pre. Pero, pre. Kinsa man gay, kinsa yun ninyo ang di maka-anak, pre. Ambot lang pre, basta ka to ako asawa pre. Sa una, wa sa kabatog anak ato. Pero siya man doon problema ato. Basig na takdan ka, pre. Ay, kasi nung takdan, unsam taon kaya ako matakdan. Siya magkakadil mag-anak at itong una ni mo asawa, pre. Lagi, di sa makatag anak. Mao lagi, basig na takdan ka niya. Pero takdan mo taon ko pre, unsam sakit ato. Sama di ang sakit nga di man sa makahatag ni mo anak. Kaya wa man si matris. Takdan ko. Ha? Takdan ko kay wa man si matris. Time sa. Time sa, Abay na ko. Unsay sakit niya, pre. Abay na ko unsay sakit niya. Stilanin mo. Pero karon pre, wa ko kay bawo. Kinsa na mo duha ang di makahatag anak. Pre. Patanaw ka mong doktor, pre. Yan na. Patanaw mo doktor. Dahil lang pre. Gasto lang na. Gunoon na akong patanaw tami bro. Lisod, gasto na. Mas mayo ang ginoo may mabuot. Pero dawaton lang ko na mo. Pero basig na apa na isolbad, pre ba? Ikaw, pre. Wala ka mangandoy nga makabatulog anak, pre. Ngandoy man pre, pero ako ba nga itong giyal na sa ginoo pre ba? Mao na akong pagbuot. Nga ang ginoo rin mo hatag na mo. Malipay ko, pero tagaan ginoo. Alipay ko anak, pero gwa. Hindi lang sa tamang bugos eh. Mutuman sa pagbuot sa ginoo. Testing lang, pre. Pangitag babae ba? Mumabdos gani. Ang imong asawa, doon ay problema kung makapamabdos ka laing babae. Pre, unsong ibuoti mo. Mangita kag laing babae ba, ha? Mangita kag laing babae. Testing kung makamamabdos ba, o di yun, ikaw doon na diferensya. Pretty boy. Mura na tando ko gisulti ni kumpare taon. Mamasuway kong laing kumpare. Total, o di siya mamabdos, so why problema? Pero mamabdos, adak kong problema. Mao nga ba, idil ko mutagad siya ang tambag taon. Hinoon, napagkonsulta kong doktor. Pero wala ko pa'y bawa akong asawa taon eh. Unya, balak ako ako mo ay dunay diferensya na sa olas din na. Pero kinahalang i-confirm ginan ako. Ako may dunay diferensya. Sunod na lang, makuha naman ito na akong resulta sa laboratory. Dong, salamat ka na ulit na ka, Dong. Ganihal kay kung nagpaabot ni mo. Anong libayon mo ka? Dong, na ako'y nindot kay balita ni mo, Dong. Dito ko gikan doon sa doktor, nagpatanaw ko, kaya itong niaging adlaw ba. Lain di akong paminaw, magpirmi kong kabuhion, pirmi kong magsuka. Mao to nga nagpa-check up kit ko. Oo niya. Positive, Dong, mabdos ko, upat na kabuwan. Tinuod ka. Lagi, tatay na gid ka, Dong. Yes! Ako sabot sa akong ibate, ningon ako sa mabdo siya. O niya, gitawag ko sa doktor, ipaibaw ko nga na resulta, kung patuon ko niya sa klinika. Busa, ako rin giato, aron ako paibaw sa asawa, aron masayon ko, unsang yung resulta. Dok, sa resulta sa laboratory, Dok. Sir, kaya base sa inyo nakita naman sa laboratory, no? Doon na kay problema. O sabo kayo na kong isulti ni mo, no? Sa to say nga, dili dyan ka makabaton og anak. Oo. Di ko malikayan, sir. Doon ang gitaw nga ingon anak. Pero, wa na'y problema, no? Kung gusto yun mo og anak, pwede naman og managop mo. Urbida, manago? Salamat to ka. Salamat kayo. Hindi ko na anak. Opto sa listing na. Ang nga ni, oy. Huwag ako maipit, ani. Unsa ni tinuod.
ni akong problema ron, Ate Pres. Gabi na, tinuod ang resulta ba taon ba? Nga uto nga, di ko ka anak, nagbinuang day akong asawa. Ugwa ba, nasayop lang ito ng laboratory. Saan din ako? Libugan ako eh. Palihog tambagi ko niyo sa angay na kong buhaton, bi. Kung ka mo'y pasultion, andot. Thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa tanan mga pagapo. Thank you kayo sa tanan to kay sunan nga mo trabaho na or bisag kinsa babaeng lalaki paduong gali mo yung trabahoan. Inom mo sapi na the best nga said Panyawan Coffee Mix maunay the best kay imnon kay ugihan og abdi kita. Ditad bagduka sakto na sa usa ka adlaw na to nga gimbuhato na nga to ang usa ka sa Panyawan Coffee Mix maunay the best kay natong imnon said Panyawan Coffee Mix sa mga idarana. O sa mga batanon, pwede man mga batanon, minom kape. Dindot kayo na imno ninyo mga batanon. Maunay pinaka the best, ang said Panyawan Coffee Mix. Okay, at the best! Okay, ang sender na to karagad-law. Wala pa. Salamat sa Ayaw pa di ay namalimot, nagkugulyat. Limot bitaw ka? Oh, alang pasalamatan sa nako ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Ug Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, kolesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka mukaon sa imong paniudto. Mao gyapon, unay ka mukaon sa imong panihapon inig kagabi, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alam na itong problema kayo, bahing sa kidney, ug UTI. Di na taanging mabalaka or mahadlok, ana. Tungod kay dunanay makatambal, makaayo, makapaalibyo ang atong gibati, bahing sa kidney ug UTI. Kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang inyong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Huwag pasalamatan sa namo ang naghimog number 1 sa atong number 1 nga pras ang said liniment oil. Thank you yung kay ninyong tanan sa paghimo yung number 1 kabuna sayod nga unsa ka epektibo nga to ang said liniment oil sa ato ang mga panuhot pamaol padakit sa kalawasan varicose veins katul kuto sa kabataan dysmenorrhea mga paso haplasan lang na nato kanang mga varicose kung madagko kayo tao na itong ugat sa atong kabot ug sa atong tuhod ug sa atong kiting ug bagtak haplasan na nato og said liniment oil nga anara nato mapalit sa butika. Unya kung di mo makapalit sa butika kay layo kay inyong bay, order lang mo sa Shopee. Pag order na lang mo, pato na lang mo Panyawan said dili si Panyawan said liniment oil kay Panyawan mo sa na said liniment oil sa inyong panimay kay maunay tinuod nga mutambal sa ato ang mga problema. Bam, okay ba? Yes, ari na tadi na itong pasalamatan nung ito ang kanting gingon ako nimo mga police officers sa sagba. Ayan, no? Nga matot pa, pag-agi ko na ako, kay muduo mo ko itong amiga nga tindahan diyan sa Bayan Public Market ni Ay Pancho, Ma'am Ay Pancho. Ang naman ko maagi sa kanalamisas mga pulit, kaya hindi ko lang ay, kung ako ang pasultihan. Salamat kayo mga police officer. Dili mo ko kamamulito ka ng ilang mga nganan, police corporal, police major. At ka nang, sir lang ko itawag yung tanan, kaya sayo po niya ko ha. Sir Nelson Bahaw, Sir Nelson Alcimi Torrijos, Sir Rodolfo Robelia, Sir Simon Vitor, Sir Wendy Estorhio, Sir Rafi Ubas, ug Sir Elizar Leison. Dili mo ko masayo niyo ko pagbasa ni inyong kuan, singani kaning police corporal, patrolman sa inigagin ako sa doon sa Bayan Public Market to niyan, sir ha. Pero ko po yung sa inyong mga bata nga, i-maintain naman ninyo ang celebrity ko Jiktuyo Disop, no? Nya ang ato ang mga ginang sa panimalay usab ni akin ni mga sangkap nga glutathione ug papaya extract para magpabilin kitang hamis gwapa kita pero may duna ba kamoy murag blackheads whiteheads murag up murag nag dry skin ang inyong panit murag nagduna bay katul murag may pugis adunay natural moisturizer magpabilin nga ang looking og Cotis Artista said celebrity ko beauty soap because of marketing katong nangutana na ako naabak asang kini mapalit so layara man kapotana diyan sa mga butika ha katong mga lugar nga kung adtuan usab sorry kayo nga budget ko kada thank you Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karuad lawa. Ang sender na to Ate Pres kini si Dodong Andot.
Adot. Andot. Oh, andot? Oo, andot ang andot. Andot. Problema ni andot Ate Pres kay nakasawa siya sa una, biyaan aw na wag na biyudo siya. Naminyo siya dain. Niya kanang iyang asawa ron, kanang gusto gyud sila makanak Ate Pres. Sige pabili. Kaya? Sayang kuan nga, dong, mabdos ako dong, nyawa di ay. Ni ato mga albularyo kun sa panadiha. Gilotilo sa albularyo. Nung pabili dayon nga kanang mabdos siya, lipong kuno siya ana. Nya bao din siya nalipong kay kaon ni Ate Pres, wipe di to. Bao to nga sus nag pakonsulta si kuan laboratory si Adot. Siyam gyud dedi kana Ate Ang Pres. babae? Ang lalaki. Oh, ang lalaki. May resulta sa laboratory. O, Unya? Nasa'yo bakang laboratory kay pag uli niya si ila Ate Pres, giingnan siya nga asawa nga, Dong, andot, mabdos ko. Oh, tinuod na. Tinuod na. Mamagal. Upat, nakatuwag, buwan din niya akong tiyan. Buwan din dako akong tiyan. Nga naman puno. Nga di na sa makaana. Mauna yung problema, unsa man niya. Pero ang kuan na nga mo kuan sa glaing doktor na pod. Oh, mauna nga. Sikan kuan. Opinion, Base sa resulta sa imong laboratory, doon na kayo problema, ug subukan na konsultin mo, di kag yun makabaton og anak. Adot to. Resulta niya sa iyang laboratory nga sperm cell count siya ba? Pero ang pagsiguro gyud kuan sa glaing doktor na pod. Oy aron sikat pa. ninyo, no? Oh, para Para pagsiguro sure ba? gyud, pagsiguro gyud. Tinuod Diba? na. O balita Ate Pres. Panalita. Kini pa-check up niya sa utak ka doktor, maurog yapon. Sa unta man Doon niya. nagay Doon na kuan. yung mga Duwag lain underground team. movements, ah. O bato pa niya gulat, binuang ako asawa kay nganong ninablo siya, di man yung kumakaanak mo na yung problema. Kaya Pero primero niya kaysa sa iyang gidudahan. Primero nilang asawa, wa siya gidudahan ang bukid sa ka. Primero niyang asawa Ate Pres, namatay na wa pa sa sila anak. Oh, di ay. Oo, Oh, nag-asawa, kaduha na wala siya siya ninyo. anak. Di ka katong albular. Ay siguro, albularyo siguro to. Oh, kaya Kayo na isa, doktor naman ginawa. Kaya dito pa sunod sila sa kwarto, tambal ni ya. Pero yan Tungtong ko natin pre, siya tungtong siya, ayaw tambal ni. Saon eh. Buta na tablitas ko natin pre, tambal ni tambal. Saon mo Ano anak. na tayo paambit gulyat? Saan? Para mahalaga ka ng iyong unang-una. Sige, Kung sige, ma'am. sa Hebrew Hebrew. 4, versikulo 13. Aha. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang Tinuod. tanan dayag ug makita sa iyang mga mata. Ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Tinuod. Oh, kani og tinuod mga nagbinuang na iyang asawa, so makitang katag. Oh, unya og mupadayon pug ka diri sa ang gipadayag. Ah, sorry. 22 versikulo 12 si Jesus mingon. Mubalik ako og bagda akong ganti alang sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. Aha. Oh. So, paminawa diha andot. Dot. Oh, paminawa diha andot. Mao ba na ganti ni mo Ug na magdo sa magbinuang asawa? ba na imong asawa aron mahusay ning tanan pananglitan ug mugawas na ang bata. Ah. Adto na po tadangop sa laboratorio sa nga nato Ate Pres nga pag-ila kung imo yung dugo. DNA? Oh. DNA? Oh. Gasto din Mahal eh. biya ng DNA. Para na ko, biduang niya sa Ate Pres. Di yan ang patugaan Oh, ano Patugaan ba dos sa ba biyahe. na? Iya, Paraway nga. gasto. Oo. Manistir pa Gasto sa ta din eh. Iyan ko anon nga, ako, nagtaguan kong doktor, Oo. isang maato pa ka, hindi ko mga Oh, dahil resulta na ko. ko. Dahil resulta na ko sa ako Oh. pag pa-check up to doktor, di ko ka nakita may mana na. Unya nga nun nahitabo man, nga na mabdis Okay. ka. Excuse me. Di. Kaya mahuwat pa siya pagpanganak na yung DNA. Dugaya pa na eh. Gasto. Hassle kaya. Gasto pa siya siyang konsensya. Mauna. Di siya katulog og tarong. Hassle Aron dayon, istoryaha. Nako kay kwarta No, doktor lang din eh. Dili, mauna na pagsulti na lang mundo ha. Istorya ba? Alas sa tinuuday. Istorya day. Na Oh. istorya imong bana. Total, Dili gini mo, di no? siya makaanak. Oh. Doon na sila anak, ay mabdis man yung asawa. Pero dili iya. Dili ya, mo na Oh. yung naon, apos lang na. Ah, okay. Ano ko Oh, yan? Pananglitan. Oo. Pananglitan mutug ang asawa nga nakasa siya. Oo. Naanan nimong paghukom kung imo ba siyang dawaton. Mauna. Hasta ang bata niyang mugawat ug imo bang dawaton. Mao. Ug matuon ba nimo ang maong hitabo? Kaya ba si imong konsensya? Oh, limang kagyatos ibana Ate Pres. Ha? Ang giato niya siya, pag ato libog yung kay siya, unsao niya, anong nababdos mo niya. Malagi. Oh, kaya mo yun ang doktor nga naa kay problema. Ngay kaduhan sa lan sa unang asawa, wa po siya O si anak. anak. Oo na. Malagi, patugaan na lang. Patugaan ang imong asawa, kaysa manday, doon naggabinuan ka, kisa'y amahan. Oh. No? Ma. Oh, kay pananglitan ang gisabak ko siyang asawa butang na tulag tulo ka buwan. Upat. Kuno. Upat. So Ah. kuwang pa og 5 kay siya man. Ug maghuwat pa siya, unya ra siya mo konsulta sa doktor magpa-DNA. Siyam ka buwan sa di ka tuog tarong. Tinood eh. Mao. Ma-stress ka na. Mudaot ka. Oh. Tinood Sa tutong yung Ate Priscilla, ay istoryaha gid siya karon Istoryaha. pag ana. Kay Tug-ana, sa eh. mga lakiha. Oh. Kinsa? Niara sa tundool.
Oh. Rayo. Maabot lang labayo ba to? siguro. Oo. Uy, siguro, Huwag ka iya to albularyo? kumpare. Oh, albularyo. Oh, kitong tungag tambal. Dili bayot na nakapamabdos nimo. Salamat pa pala natin daluman doon. Correct ko! Paso! Tiyo! RMN